Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Karong tig-ulan, pagkatapos ang banlaw with Downy Expert Anti-Bac. Tungod diligo, ang lipyo detergent pag lang. Pag Downy Expert Anti-Bac, karong tig-ulan sa taa ang bahog pulog. Pag Downy, Downy Expert Anti-Bac, kahumot murag, gibulat sa adlaw. Pag Downy, Downy Expert Anti-Bac, kahumot murag, gibulat sa adlaw. Downy Expert Anti-Bac, tangtang ang bahog pulog with its 99.9% germ protection. Tested on representative germ on cotton. 5 pesos SRP lang. Mag-Downy Expert Antibac. Ang bango, parang tinuyo sa araw. Para sa heavy-duty hugasin, mag-Smart Dishwashing Base. Bawat bahin, Smart Dishwashing. Smart. Linis, solid. Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. May double tanggaling formula. Solid magtanggal ng heavy-duty sebo sa kawalit kaldero. Solid din magtanggal ng bakterya. Kaya number one na ang Smart Dishwashing Paste. Bawat bahid linis, solid. Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ACS. Ang Joy 1050 Pack. Hangtod kinsina swak. Way over kabito yung saon. Ang sikreto, gamay banching kong tulo sa usa ka tibok, hulugason swak, gamay tubig isagol ug pabulaon. Wow, over sa bula, over sa kalbitin. Gamay banching kong tulo sa usa ka tibok, hulugason swak, ang Joy 1050 pack hangtod ginsina swak. Ang Joy 1050 pack hangtod ginsina swak. 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Isa, dalawa, tatlo. Sinong mananalo? Apat, lima, anim. I-Vix na nga natin. Vix Vaporub. Bibigay ginhawa mula sa anim na simptomas ng sipon. Pito, walo, siya. Mabuti ng pakiramdam. Vix Vaporub. Ginhawa sa anim na simptomas ng ubo at sipon. Pride Bar. Dili lang puti. Kisla puti. Pagilabhan sa Pride Bar Blue, ang puting sinina mahimong mas puti. Mas puti ito, mas puti ito. Sa Pride Bar Blue, pwedeng dili na ko magtina, anyel o bleach. Kay ang Pride Bar Blue, dunay power whitener nga sagbumsum sa matag hibla, mao nga sinina, kisla puti ug humok pa sa kamot. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Dili lang puti, kisla puti. Pride Bar, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Ito ang DXDR 981 sa Dimolog City. Basta balita at serbisyo publiko. Tatak RMN. En Fátima dolorosa mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón venerar. Ave María, Ave María, Ave María, Ave María. Okay, aniya na usab ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Uban gihapon ni ining ubos ninyong alagad sa maong tulumanon, Silbert Dunduyano, Senior alias Veritas. Sa gihapon, makauban, nato ang atong mga kasamang radioman sa technical side, si kasamang radioman Danny Luod, o usab si kasamang radioman Tax Ilumba. Sa gawas, maugyapon si kasamang radioman Rinaldo Cuenca, o usab si kasamang radioman Kion Ilumbaring. Pasiunang batimbayano sa gihapon sa atong amahan dinhi sa istasyon, tagatong station manager, si kasamang radioman Edgar Dagumo, ubana sa iyang mga kaubang baga radioman. Nagatong pizza garon, pizza 4, sa bulan sa Oktobre, tuig niya paghihapon daw sa
2020. Okay, maayong adlaw sa Ginoo, sa gihapon, kay natong tanan, no? Kay Domingo man. Og balik na putas miagi, no? Sa atong panahon, tungod sa okay, problema, no? Nga murag layo-layo pa man siguro, no? Masulbad ning atong problema sa COVID. So, nagpakita man nga ni saka man ang infection sa mga virus diri sa atong dapit, mao na nga ang atong mga namuno sa atong katilingban, adunay gihatag pod nga mandato sa ato, no, nga naghatag og limitasyon, no, sa atong gibuhaton in response, no, sa atong giatubang kining pandemic. Og I hope nga magkooperata kita tanan, magkooperata. Okay, now direta sa atong maagi principal gyud nga kanang tuyo na to, no, sa atong tulumanon since kahayag man sa pagtuong Katoliko. Now ang atong hisgutan karon mao gihapon in line gihapon sa authority o gahom sa atong simbahan diha sa pagpanudlo, diha sa pagdumala, o diha sa pagpangulo, pagdumala sa pagsangyaw sa gingherian sa Dios. Siguro dili mo mo supak nga matag organisasyon na agay mamuno, na agay mudumala. Nga naman. Nga naman o kuanon lang dahil nato nga wala lay hierarchy. Wala lay kanabang pinakalabaw o mga sana labaw o katungdanan. O ang termino ana, hierarchy. Walay hierarchy sa katungdanan. Nga naman di ay parehason lang nato nga equal ang katungdanan. Hinoon, wa man tay lalis nga sa dignidad sa pagkatao, kita tanan tupong patas magyuda. Di ba? O, ako o ikaw diha nga naminaw, parehas ta sa mata sa Dios. Equal ang iyang panglantaw nato. Di ba? O, bisan ako o ang Santo Papa nga among leader sa katungdanan, diya sa simbahan, kanang gitawag na ito universal pastor, okay, habog ang iyang katungdanan, mas labaw kay kanako, pero isip tao, tupong me, equal me, dignidad isip tao. Now, diha lang ta sa katungdanan mahimong dunay yung hierarchy. O nga nung gikinahanglan man na. Now, gikinahanglan yun nga diha sa pangatungdanan dunay hierarchy. No? Kaya kung masupa ka anak nga sa pangatungdanan dunay gay labaw, dunay ubos-ubos, o grango, now, sa ato pa, supak da e kaaning atong pananglit, atong sistema sa gobyerno ron. Sistema sa gobyerno ron nga naaman kita yung presidente. Di ba? Oh, nganong naaman tay presidente o niya usarap pug kabuok. Now, mahimong daghano nato ang mga regional heads samaan ng unsaman mga sa provinces nato nga lain-lain og mga leader sa Zamboanga del Norte usara atong labaw diha ng gobernador og sa uban pod nga mga unsana provinces, lain-lain og labaw. Di ba? Oh. So, bisan diha sa atong edukasyon, no, sa deep ed, oh, ako naman yung gihisgutan sa miyagi nga, usara yun ang pinakalabaw ka ng Secretary of Education. Pero diha sa mga regional heads na, o kanang mga superintendents, mahimong daghanon.
Labaw-labaw na po sila katungdanan. Oh, dayon, ubos lang itong mga principal. Tupong pututan ng mga principal, daghan sila, then ubos lang itong mga teachers. Di ba? So, doon ay hierarchy. Bisan sa atong panggobyerno nga tawhanon. Nakaroon, ingon ana po ang simbahan, nga nung importante mangyod nato ning itanom. O kung nakahibalo na ta, dili kalimtan kininga pagtulunan. Kay maumanggod ni ang structure sa panaghiusa. Kay kung daghanon gong presidente, unsa may mahitabo kung daghanon ang presidente. Di ba? Kanang pinakalabaw diha nga mangulo nga makita sa usa ka organisasyon. Kay kining simbahan, organisasyon man eh. Organisasyon ni nga, kinsa may gatukod. Ang atong Ginoong Hesukristo gyud mismo mao'y gatukod. Di ba? No, kinsa may mo supak ana nga kining simbahan organisasyon. Oh. So kung dili mo musupak nga ang simbahan organisasyon, so siguro illogical mo kung musupak mo nga diha sa katungdanan, diha sa organisasyon dun na gyoy hierarchy. O doon ay labaw, doon ay sunod-sunod po dahil nga ranggo. Di ba? O niya, ingnon nato nga, nga nung importante mang yun nga diha sa pangatungdanan, doon ay hierarchy. O lagi, imagine na ragod, pananglit kong, ang, sorry, imagine na ragod ko ng usa ka gobyerno, daghan ang presidente. Now, mahitabo man gyud nga dili magkaparehas ang ilang mga huna-huna. Bisan gani no ang atong mga pari sa ilang personal nga mga pangagpas, bisan ang atong mga teologian na man sa history, sa ilang mga personal nga mga pangagpas, mahimong dili sila magparehas. Di ba? Oh, bisan kami ganing-ganing grupo namo sa CFD, kining Catholic Faith Defenders, sa among personal nga mga pangagpas, mahimong di mi magparehas, magsungi, mi magdiwati po mi, bisan puros mi mga Katoliko. Di ba? Namang gaya ko'y nahibawaan sa, bisan ma, mismo mga pari. Nga, sa, nga na ko'y nahibawaan nga nag-meeting sila uban sa obispo. Nga, na ay, mga pari po nga nagkadiwati po at ubangan sa obispo. Hmm. O sa mga konsilyo po nga gihimo sa simbahan. Sama atong, kung ako malimot, First Vatican Council ba to? O Second Vatican Council? Katong gidiskusyona ng infallibility sa Pope. O. Naa may pila ka obispo, murag katong ang ako yung narunduman, usa ka obispo, nga sarihang during sa deliberation sa debate, ay ha-pronounce as a dogma kanang infallibility sa Pope o dili masayop sa Santo Papa diha sa pagpanudlo about faith and morals, official ha, dili personal. Kaya ang Papa mahimong masayop personal. Pero sa faith and morals, niya ex cathedra, official teaching, gikan sa iyang katungdanan, lamdag sa Espiritu Santo, dili masayop ang Santo Papa diha, no? Sa faith and morals. Now, masayop lang ang Santo Papa diya sa personal niya. Dili official stand ba? Oh, so, gi-define na sa First Vatican Council, if I'm not wrong, second ba to? Basta kay Vatican Council. Okay, no? Hinanglan pag yung tagkanunay ang review ani sa atong pamasa, no? Para makasigurado ta. Basta ang nakong nakasigurado ko, Vatican Council. Gi-debatehan ng kanang infallibility sa Pope. Natoy usa ka obispo nga gani gamito na sa mga igsuon natong kung ako malimot mga sabadista, ilan nang gamiton katong council nga dunay obispo nga misupak ana diya sa debate anang infallibility sa Pope. Oh. Inana man nang mag-discuss ta og baruganan. Pero sa atong Council of Jerusalem. Oh. Pattern man na, di ba, katong Council of Jerusalem? Gihimo to sa mga apostol, gadibate man po sila ato, di ba? Okay, naalagi dili magparehas og mga personal nga mga pangagpas. Dayon human sa debate, mo pronounce dayon officially ang kahugpungan. Kay naamang goy gahom ang kahugpungan authority. Hinugpong dili tinagsa ha. Ang kahugpungan sa iglesia dunay gahom to
to pronounce dugmas kanang official stand. Naghimo og dogmatic stand ang maong iglesia sa First Council of Jerusalem sa humanaw ang debate. Basahara ko ninyo ng Acts 15 kung unsa to ilang gidebatehan din, unsa po ilang desisyon. Katong ilang desisyon mao to'y final. Nya ang gahimo ato nga desisyon kadtong hierarchy, kadtong namuno sa iglesia, mga kanagkuan man to sa iglesia, basahara ko ninyo ng buhat 16:4 nga giingon diha, nagkauyon ang mga kanagkuan sa iglesia, nagkauyon silag mga lagda og ilang gipatuman sa mga magtutuo. So mo gali na iproiba nga doon na gyoy hierarchy. Doon na gyoy mga kadagkuan sa iglesia nga magtigom, mag-ratify o unsa may ilang iratify, unsa ilang desisyonan. So nag-desisyon sila. So mo gali na yung sa example nga naagoy hierarchy. Dili yun na mahitabo nga way hierarchy. Di ba? Unya, ang grupo ni adto sa mga apostoles atong gipanag-ing na og kaning Supreme Court na to. Kanang Supreme Court na to, di ba, mo na atong final arbiter sa atong mga balaod sa Pilipinas. Oh. Di ba? Oh, dayon parehas og ranggot ang ubang mga justices, di ba? Parehas. Oh, pero mas labaw sila sa mere abogado lang, di ba? Lawyer na to. Mas labaw tong atong mga justices nga nasa Supreme Court. Then, ang mga justices, napagyod sila chief nila. Ang chief nila, kanang gitawag og chief justice. Ganong ako nang gisgutan, kay pattern po na sa grupo sa mga apostoles nga gitawag sa Katoliko karon og magisterium. Mga official teachers sa simbahan. Ang magisterium gitibuok og usa ka universal pastor, kanang chief, kanang Santo Papa. Ang unang naghupot ana ang nga katungdanan si Pedro, di ba? Ato naman yung na-discuss. Kay siya man mo'y gitugyanan sa keys of the kingdom. Hmm. Pero, magdumala na sila, dilipod kay si Pedro ra. Naay ubang mga apostol. Mauna nga ang authority nga gihatag ni Kristo ni Pedro, katong sa Mateo 16:19 nga giingnan siya, Pedro, ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit. Oh, Mateo 16:19, ang imong idili diri sa yuta, idili na ko sa langit, ang imong itugot, itugot! Oh, mo'nay authority sa chief kanang tugyanan si Yahweh. Oh, unya, ang proof na to nga dili pod kay si Pedro ay magdumala, kay siya may gitugyanan si Yahweh, ang proof na to nga naa siya kauban nga mudumala pod nga pero ubos ra niya ranggo. Wala lang tugyanig keys of the kingdom. Di ba? Pero gitagaan gihapog authority nga muuban ni Pedro sa pagdumala anang binding and losing, pagdili og pagtugot. Asa man na mabasa? Mateo 18:18. Di ba? Ang unang gitagaan sa gahom isip chief, mabasa sa Mateo 16:19. Pero kay sa ako nang giingon lagi, ang pagmando ni Pedro na siya kauban, murag yung kanang Supreme Court na to. Di ba? Nga naay usa ka chief justice din ubang mga justices po. So, kana, ang pangutana na ro, kinsa may nangupya ana nga sistema sa hierarchy. Di ba? Now, dili yun po kang makapasangil sa Katoliko nga ang Katoliko mo'y nangupya. Okay, una pa man ang Katoliko aning gobyerno sa Pilipinas. Di ba? Nahinumdum ko na sa speech o pakigpulong ni Atty. Bacalso ni Antong, kung kumalimo, 2000 ba to? Katong na-invitar sa grupo sa Catholic Faith Defenders, si Atty. Bacalso o Socrates Fernandez, atong mga veterano nga Catholic Faith Defender. Nahinumdum ko nga sa iyang pakigpulong, gisgutan galin na niya, nga, but nakadungog mo ato, nga naghisgut siya nga, sa iya ko ng mga estudyante kay nahimong putong teacher o nahimong supervisor gani, superintendent kung ako masayop, malimot sa paghinumdom, nahimong putong superintendent si Atty. Bacalso. Superintendent ba or supervisor lang? Basta kay anana, basta kay headphone kay mayong laki man to. Sa bright pa. Dayon, doon na to ay nahimong estudyante niya nga nangutana. Dayon iyang gitubag. Dayon doon ay gisulti ang iyang estudyante ba nga iyang gishare atong pakigpulong katong diri siya na invite na mo si Atty. Bacalso. Ingon siya, na ako no siya estudyante nga
estudyante na himong estudyante po dito sa PMA. Walang ko kaklaro kano sa sila nagkita during that time pa ba nga nagtudlo siya atong estudyante or human na nagkakita lang sila. Basta mo to nga estudyante ko niya nga nahimong estudyante po sa Philippine Military Academy kanang PMA. Dayon nag-ingon ko niya nga attorney gitun-an biya sa Philippine Military Academy kanang structure sa simbahan. Kanang istruktura ba sa simbahan nga Katoliko. Nangutana si attorney nga nganong gitun-an man sa Philippine Military Academy ang structure sa simbahan ng Katoliko. Ang tubag sa katong estudyante niya, gitun-an turni tungod kay nakita manggod sa military. Okay, kung ang mga military god mag-meeting man na sila, magtuon man na sila unsaon nga ang ilang organisasyon ligon. Ligon kanang kung mahimo kung dunay mga gubat victorious yun. Nakita manggo nila nga sa tanang mga organisasyon nga natukod sa kalibutan, kiniramanggong Iglesia Katolika ang nakita sa history nga pinakaligon. No? Pinakaligon nga naman. Kaya sa history, daghan na kaayon ni siyang ni kontra. Nagtabang o atake niya. Pero nga nung nagbarog manggihapon siya. So, ang kaligon sa simbahang Katoliko, mo ilang gitun-an unsa oni aron maligon po ning atong military organization. So mo na makaingon ko nga dili gyud ang simbahang Katoliko mo nangupyaan ang hierarchy sa katungdanan. Nga dunay labaw, dunay chief kanang Santo Papa na to, then mga kardinal mo nay silbing mga obispo. Kardinal obispo mo ni mga ubang mga justices. Then ang chief katong Santo Papa. Then sa ubos-ubos na ano po yung mga kuan diha, mga bishop na to, mga archbishop. Then down to the priests and deacons. Deacon. So yun na. So, diba, kinsa may nangupyaan aron? Nagtuo ko kung doon na manggali nangupya, ang gobyerno na to mo yung nangupyaan na. Kay una man ang Katoliko na. Diba, kanang atong military na ay general din. Ang mga general na po yung mga pilakastar nga ubos-ubos din. Down to lieutenant, ambot, siya na. At hangtod na private ubos. No? So, doon ay hierarchy. So, ingon ana kuno ng kanang usak ka organisasyon nga ligon, doon ay hierarchy. Tinood yun kay, kung tanan good puros presidente, tanan puros general, kung dili magparihas na huna-huna niya ang pangutana, kinsa may sundon. Kinsa may sundon kung dili na magparihas na huna-huna. So, kung na-structure nga na-pinakalabaw para sa atong Council of Jerusalem, pag-debate nila, ang katapusang mutingog, ang chief, ang kinsa may katapusang nitingog atong Council of Jerusalem. Di ba? Si Pedro Bia, kay siya may tinugyanan si Yahweh sa Gingherian. Siya may gitugyanan ni Kristo. Siya may chief dito. Unya, ang huna-huna araba sa mga dili Katoliko sa ilang pagsupak ana, mayngon sila nga dili man si Pedro mo ay leader dito. Oh? Kay ang katapusan yung misulti si Santiago man, si James dili man si Pedro. Na unsa may tubag Katoliko ana. Now, dili gyud mahitabo nga si James mo ay mahimong chief justice sa tanang mga apostoles. Ano man, kay siya, dili man siya mo ay gitugalan ni Kristo sa keys of the kingdom. Ako naman yung na-discuss, no? Unsa nang katungdanan sa naghaupot sa mga Yahweh sa Gingherian. Balik ragun mo sa Gingherian ni David, no? Nga, sa Gingherian ni David, hari siya, dahil napon siya mga sumusunod ng hari. Then, ang hari, dun ay kanang tinugyanan si Yahweh nga tawagon og papa o father. Di ba? Nga sikan in command to the king. Di ba? Kanang chief o papa o father. Now, kung ako nang i-discuss na po, mabalik na po ko, di na ko kakuha sa akong point padayon ron. Okay, now, halughuga lang ninyo akong YouTube, no? Kanang naman na, gi-playlist mo na ako, kining akong radio program diri sa Armin Dipolog, pangitaalan ninyo, kanang Veritas Dipolog, Veritas Das Dipolog. Naadya ang playlist na ko nga radio shows na ko. Daghan na kayo na, no? Okay, since 2007 pa na, o 2008, no? Gasunod-sunod na, i-playlist na ko na. Naadya, na-discuss na ko ning niya nga point. Nga kanang tinugyanan si Yahweh, mo na siya chief.
Si Pedro may gitugyanan ni Kristo si Yahweh, so siya mo'y chief. Dili si James. Now, nga naman nga si James mo'y awahe misulti. Huma ni Pedro. Di ba? Ang rason, ang tubag katuliko ana, tungod kay si James ni atong Higayuna, siya mo'y obispo dito sa Jerusalem, diin dito nahitabo ang council. Inanamanggod ang protocol. Bisag si Pedro mo'y pinakalabaw, siya mo'y chief, pero kay ang obispo dito sa lugar nga gihimo ang council, kinahanglan mo respect mo punta no? Sa regional head dito, ang bishop dito, si James man, muna kinahanglan mo musulti po siya. Unya, ang iyang pagtingog, wala man po niya gisupak ang gisulti ni Pedro. United man sila. Uwa man sila nagkasumpaki ayatong Higayuna. O, sumao na nga, mo na hinungdan, nga no nga, bisag si Pedro mo'y chief, kaya siya mo'y gitugyanan sa Keys of the Kingdom, kinanglan mo tingog po as protocol, pag-respect sa obispo niadtong dapita, diin gihimo ang council. Aron mahibawan po kung nisupak ba itong obispo dito? Oh, kaysa may leader ito sa Jerusalem. Di ba? Oh, pagtingog ni James kay waman niya supaka ang gisulti ni Pedro. Sa ito pa, moto nga, ang ilang desisyon gipronounce dayon yun, sa ka ito. Mabasa mong galina ang ubang pahayag sa desisyon nila katong sa Buhat 16:4 itong nagkauyon ang iglesia o mga lagda o ilang kining gipatuman sa mga magtutuo. No, di ba? Ayan yun na, kalimti mga tinahod nga tigpaminaw. So, usa ka minuto na lang nahibilin. So, pasaylo ah, di na ko ka padayon ani o gayo. Now, atangi lang ninyo sa sunod Domingo puhon. No? Kay daghan patang hisgutan mahitungod aning hierarchy. Unya, huwag muingong ka nga, ah, mga apostolis, Robert, walay na ay hierarchy pero ang mga sumusunod wala na dili na mao kay kinabitong presidente kung mobakante na iyang katungdanan doon na mangimupuli the same power di ba so but ipasabot kung dunay authority ang mga apostoles kung maghimog council ang ila pong mga sumusunod dunay authority mo nang kinahanglan mamino gitag mga konsilyong katoliko kay ang successor sa Santo Papa nga una si Pedro kini mang mga Santo Papa na to unya ang successor pud sa ubang mga apostoles mga justices, mauman yung mga obispo na to. So, mauna nga, ang ilang council mo tuog yun ta, dili lang kay pili-pili-o na to. At ang isunod, Domingo pohon mga igsuon ha. Kay wa na tay igong panahon. No? Ayan ninyo si Piata, no? Ang pagpadayo ni ini sa sunod. En Fátima dolorosa mostraste el fuego infernal para salvarnos tu corazón venerar Ave María Ave María Ave María Ave María Talk RMN. Buong araw sa opisina, pag-uwi, haharapin pa ang labada, kahit naka-washing machine.